Hi ka mga hino guys! Naghikay mi para magpa-booster ang akong bana sa iyang vaccination today. Karong hapon na. So maunang nanudlay nako. Excited na siyang injeksyonan. Sija na may injeksyonan, dili na siya mang-injeksyon. Unja, pagkahuman, pagkahuman ingani sa kisa. Kanang booster, starter. Sunod, grower. Sunod, unsay sunod sa grower. Ug ibalik siya ang baboy, pakaunon pa o. Unsay sunod sa Unsay sunod sa grower. Kung ang baboy pakaunon o grower, unsay sunod pakaunon na pud og finisher. Sunod, timbango na. Kaligre. Asa man ang Kuya Be palihog, asa man ang sharpener? Ay, wa na dumpoy na ni. Parang dyan, kilay. Matimanon ang kilay. Mahala na. Thank you. Malit ang thank you. Itag dali rata mahuman nga to. Mag-commute rata or mag-drive? Tay. Huh? Mag-commute ta o mag-drive? Ano yung gusto? Mag-drive? Ikaw ang pumunta na. Medyo mag-drive, kaya ito na. Ah. Ha? Oh, no problem. Hindi ang ako ba? Kapitan na ako. Karon? Hindi ko ulit. Ako ra kang i-drop ngadto sa tindahan ini mahuman tag sayo. Oo, sige. Kaya nga ka ba, akong kaon. Dili kwaon ug maka-duty pa di ka. Oo, sige. Okay na, okay. Oh, di. Pisto ka. Ug masayo pa di tag uli. Isog-isog ra ba kuno na tay? Ha? Isog-isog. Pagdadaan o biogesic, ug naa na mo'y tinda. Paano dito? Unsa man naa dito? Rexidol. Ambot. Nga ba ka ano? Rexidol. Unsa may Generic. Oh, generic mo naman kay daghang nag-ingon nga isog-isog kuno ang booster. Mangandam si ita. Bisin ug mahilantan ka. Konti, pag hunahuna lang na, di ka mahilantan kay... Grabe na po ka kuya magunahon nagdili mahilantan. Ito kay, kung manggod ka ng kasagaran sa katong nag-trial ba sa mga bakuna, ang katong kunong nag-expect jud nga ang katong giingnan nga mao na ang symptom, mao na ang side effects. Mo poy ka nang nagka-side effect. Pero ang katong nagunahon nga why side effect? O, wala pud sila nabati. Kakuyaw ba po ng atong hunahuna nga mga psychological problem? Natural na siya. Natural na. Ano na lang. Unsa may nakita mo ana? Psychological? Emotion? Unsa man na? Psychological. Oh, psychological. Oh, sige. Di ta magunahuna ng problema kung dili day maguna, di hunahuna ng problema di ay kung maumang gani ng kung di ta magunahuna sa problema, di ta kahinumdum sa problema. Di. Ingana day na. Kung di ta magunahuna kung say side effect sa vaccine, di mo pupuno ta kuanan ana, takdan o unsa na. Di man pud ta maka-feel, di man pupuno ta maka-feel sa side effect kung dili ta magunahuna sa side effect, di pud ta maka-feel. Grabe pud ingana di ano. Okay. That's it. Karon booster ka. Sunod starter. Sunod ganang grower. Sunod finisher, timbangon. Lechon. Or timbangon na kay ihaw na. Ihawon sa asawa. Ihawon kuno ka sa asawa.
Ingon imong anak. Oh. Jagaon man ning ahong kinamagwangan oy. Ipaihaw mag isang tatay nako. Ay, ipaihaw man ni isang tatay nako kay sa ihawon ko sa asawa ko man og kuan finisher. Okay na ka anak ra sa nina. Unsa man ni sa nina oy pakapin mo na. Sige na, sige na. Maulit. Ngayon, sige lang ko. Ngita mo kag... Ngita mo kag... Maado nga. Sige na ni. Lagi ni mag-away. Mao jud ni. Sige lang po. Magpuli lang ko. Kana lang kay inig vaccine din ha o polo na may kuan din ha guot sa imong bukton kani ama ingon naman ha. Adya ko nang pagkapin ay. Buudja ko din. O kasalipdan. Gamatoy na gyud ka tayo kay di na ka makita na ang salipdan nga nag Ay, makita no jag ijang body language. nga. Ako na naman magpapil. Oh look at nga di man jud ka makita. Akong gisalipdan ka aron di makita ijang body language. Dako pa maday ko nimo. Oh, kaya no, wa. Ako kang gisalipdan di ka na ako makita. Dili na ka makitaan sa camera. Ba? Tadan! May sabi mo kan. Hindi ba? Hindi may kaawawan. Ha? Makita nun dyan. Body language, ako rin, kinahanglan ako rin makakitaan. Dadan! Oh, nan? Before and after? Oh, barong tani ha? May mga ito na ta. Oh, see? Ako ba na, ibalik ko. Oh, dyan, ibalik. Basta lang, ibalik. Umapuhon ko na. Okay guys, ang mga ito nami. Kay, aron mauna mi ngadto og linya ug unsa kadaghan. Atong tanawon guys kung unsa kadaghan ang mga nagpabaksin tuwa sa gym. Sa Baybay City Gym. Asa mo pa dong? Ang vaccine. Aw. Para unsa Booster. pa-booster ka. Ano sa una? Aw tak ko ang sa. Okay guys, adto na mi. Po na kin. Hindi ka next week. Kaya natin. Nana iya? Ato ana. Firma na na. Mana na ka ma? Second dose pa ko. Ipidil ay. Facebook na lang. Nawa ng duka. Kada computer mo. Encoding. Kaila. Umanami. Manguli na ta? Asa man ka na i-drop? Mauli pa ka sa balay or sa tindahan? Di ka na dyan. Ato sa balay? Paminawi sa imong kaugalingon. Unsay reaction sa imong after vaccination? Paminawon ang kaugalingon. Basin og ingon ra ba to nga katugon ko no. Di ba ingon to ang vaccinator nga katugon na ka ini kahuman ani Joy. Oh mao lagi. Ja, diretso ra ka duty. Ang size, wala. Unsa ila size? Ang size. Unsa man? Tawag dito ang pagkakumabag. Ikaw ra good kay maminaw-pinaw man kasi imong self. Unsay feeling after vaccination?
Unti. Asus ka ihi una pod. Basta lang. Oh, pero imo card. Libo. Asus. Mangihi pa ka? Oh, sus Ginoo ko gikaihi maning usa. Magtanilik danay sa mi kay gikaihi ning usa. Ay, nako. Aho lang si Jang sa lipdan. Ay, nangihi. Basig na itaw diri sa kutse. Wa kay taw. Ay, Ginoo ko. Hing taligsik mo nang mong ihi sa hungtiin. Adyo pud pa tilisig maadyo. Ay. Ginoo ko. Basig na ay nakakita ng opisina diri ah. Okay. Okay guys, ahuman na nagpa-booster shot ang akong bana. So na-happy na si Ja. Karon guys, amang uli nami. Okay guys, salamat sa iyong pagtanaw sa akong vlog for today. Ug katong wa pa nakasubscribe, palihog kong subscribe Almajoy Vlog. Ug pindutan na pud ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga video. Okay, bye-bye kuno tayo. Okay, bye-bye. See you on my next video.